nang intro-intro, sumbong agad. Mo ginibahan na itong babae ba nga tagning tingog. Ang maong lagi. Bay! Buanga, nakita lang yung asawa dito. Asawa na ko. Ikaw ba lalaki? Lalaki? Nakabuanga. Blandig buhok pa Koreano. At si Pulian na po Koreano sa asawa na. Kansigi ka to. Asa mo napita kay totoo to? Dito hamis na pakignawong, kansigi ka. Ano naman? Ring eggs, korb-korb. Na, kansigi ka. Matiwas. Buanga lagi. Hi, what's name gali? Impi girl, sir. Ako rin si Red Boy. Gainom di ka na, sir? Oh. Na kay BF, boyfriend or minyo ba ka? Ay, single pa ko, sir. Wapad yung ko sidecar. Mo ba? Wala kay sidecar? Single pa yung taon ko. Ikaw din, sir. Wala, nangita pugpug ka ng babae nga para-parehan ako buhok. Murag compatible ka, sir. Murag mao gyud ni. Kanang panugnaw mong ko, sir. Ay. Itugnaw ka? Oo. Inom sa para manginit imong lawas. Sige. Nami lagi niya, sir ba? Tugnaw mong ko, sir. Ay. Kanang Ako man nahilis ang bitsin. Ay, sorry. La joke na to, toy bitsin. kanang haipi ato ba? Oh. Kanang nakoy ikuan mo. Kanang Asa man na? Wonder White soup. Mao man gud akong gigamit. Ha? Unya, suway gud ni. Sure jud ko nga makauyon jud ka puti na makadaan, sir, no? Usa mo jud ka kaputi kahamis anak, sir. Nya mas hamis pa jud ka, sir, imong dungagan og bleaching body scrub. Dagan ako na try nga sabon pero ang sabon ang nigwapo. Ang sabon ni gwapo, sir. Basin kani mo effect na ni. Kana suway gina, sir. Asa mo ron? Asa mo? Asa may bihanan? Isa. Turo. Nawag ka inom, ginasigla. Na ako'y nakita lang ako, balaghan ba nga. It's like something nga, gikon ba, gibuhat ba nga. Talaga, wala ito yung sakot. Ay, dito ka kurtaw, sir. Love! Wala kay puro naman ako ng Koreano nga. Wala si kurang ha? Wala. Dili mo na ako lang, sir. Sir, tidog, sir. Ako rin sige baligyan og Wonder White soup, akong product. Hey, blood bang ka? Dili. Kulian ako ng Koreano buhok, karang blandig buhok ba? Sabi na nugad. Kini, nukit. Ako? Nugad ka, sir. Kalimutan na na eh. Ikaw mo nanugit, di ba? Yung kaya nagsusut sa ito ah. Ikaw, sir, nugad ka, sir. Oy! Nugad ka. Oy. Sir, nugad ka, sir. Uy, makisi, mahal na ba kayo? Lalaki mo ko na, dili siya Wala masay. ko na nga, sir. Nabaligyan ko na Wala ko na lagi. Suma ka, sir. Tarong nga, ha. Ipataka na kasugi na. Uy, kasi nagunit sis kamot nila ba? Oh! Nya, kasi something nga magkiss sila. Wala na lang, sir. Wala mo magkiss na eh. Baligyan lagi ko sa Wonder White soup. Patakar! Patakar na ka! Ay, magkiss sila eh. Patakar na ka! Ikaw ba, suko-suko pa ka? Ikaw pa kitabangan, nagbinuwang yung asawa. Nanggigilap sa inyo. Panginoon, tamutaran ron. Panginoon, tamuran. What's up, mga Ako si Vicky Sugatan. Ako si Almoralde. Ako si Boy Tapang. Support din nato ang ilahang page. Vicky Sugatan. Vicky Sugatan. Impiger. O Impiger. atong suportahan si Al Moralde. Akong page is Bag-O Almoralde 2.0 kay nahack man akong old nga page. So follow lang. Sa mga solid, sa mga supporters ni Idol Vic di Sugatan og ni MP Girl, sa mga wala pa nakasubscribe sa akong YouTube channel, Boy Tapang Vlogs, suportahan niyo ako sa mga Yes, Bisaya, supportahan nato. ug sa mga Tagalog, mga Ilocano, Tagalog. mga aliens. Kaya salamat. Guys, suportahan natin si Boy Sa Tapang mga wala at pa Al Moralde. sa mga pa nag-subscribe sa ila, subscribe na mo. Sa mga nag-subscribe, i-unsubscribe then subscribe balik.